panaad o kasabutan. Ako isip Katoliko. Ako nagtuo nga ako anak sa Diyos. Gibuhat ako sa Ginoo sama sa iyang larawan. Ang iyang katuyuan sa pagbuhat kanako mao nga ako mutubo, mulambo ug adunay maayong kinabuhi. Kabubuton sa Ginoo nga ipakatawo ako aron magpuyo diha sa kahapsay, kalinaw ug kahamugaway. Ang Ginoo mao ang akong kusog ug kaligon. Siya ang akong maayong magbalantay. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug kaluwasan. Busa, wala na ako'y kabalak-an. Nasayod ako na iya akong luwason gikan sa pagpakasala. Gihatag niya kanako ang bag-ong kinabuhi. Simbahon ko ang Ginoo sa tumang kadasig ug kalipay. Dili ako magpadaog sa katapol ug mga pagsulay. Muatubang ako sa Ginoo sa tumang pagpaubos ug puno sa gugma ug pagkamahinulsulon. Himuon kong pinaka-espesyal ang Ginoo sa akong tibuok kinabuhi. Siya ang sentro sa tanan kong mga plano ug pagabuhaton. Matag Domingo ug sa mga adlaw nga adunay misa, wala na ako'y laing huna-hunaon pa gawas sa pagsimba. Dili ko isalikway ang Ginoo bisan sa akong kapobrehon. Higugmaon ko ang Ginoo bisan tamayon ako ug isalikway. Kay siyara ang akong paglaom ug siyara ang makahatag kanako ug kinabuhing walay katapusan dito sa langit. Gihatagan ako sa Ginoo ug kaalam ug kahibalo. Busa, gamiton ko kini aron sa pagdaig, pagsimba ug paghimaya kaniya. Kung dawaton ko si Hesukristo isip akong Ginoo ug manluluwas, dili na ako mag-inusara kay anaa naman siya bisan asa ako mahimutang. Bantayan ug panalipdan ako sa Ginoo ug ilikay niya ako sa mga disgrasya, katalagman ug sa mga daotang tao. Dako gayud ang akong pagsalig nga pinaagi sa grasya sa Diyos. Ilikay niya ako sa kahigayunan sa pagpakasala. Ang Diyos dili matugot nga tintalon o sulayon ako labaw sa akong madaog. Musalig gayud ako sa Ginoo ug liguno niya ako. Tungod sa Ginoo, dili ako mutumpang o mutubay sa pagpanlibak, pagpangdaot sa isig katao ug sa mga laway ug bastos nga pagpanulti. Tungod sa Ginoo, dili ako magpaulipon sa bisan unsa nga mga kahilayan, bisyo, sugal o bisan unsa nga matang sa pagpakasala. Paningkamutan ko ang pagpuyo sa kaaghok, kalumo ug sa pagkabalaan. Dili ko ikaulaw ang pagsimba. Dili ko ikaulaw ang paghigugma sa Diyos. Dadon ko ngadto sa Ginoo ang tanang sakop sa among pamilya. Dili ako maghulat nga sungkoon, imbitaron ug dasigon. Dili unta ako makahasol sa uban. Dili unta maproblemahan ang mga tao sa ako. Dili ako magpaulipon sa katapol, kaulaw ug pagduha-duha, ilabi na sa pagsimba ug biisi. Pangayoon ko sa Ginoo
nga walay mahisalaag sa akong mga minahal sa kinabuhi. Kami unta tanan magkahiusa sa pagpuyo, pagampo ug pagsimba. Panalanginan unta sa Ginoo kining akong mga pangandoy sa kabag-uhan, kay nasayod ako nga maghatod kini kanako ngadto sa kaluwasan. Amen.